What's up guys? Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi, ug unsa mang orasan ninyo ni gitan-aw ang video karon. Welcome sa atong channel. Ako si Jeff, ang inyong Bisayang bartender. If I got atong buhaton, I'm gonna show you how to make a flaming Lamborghini. I can feel the love from you. I'm gonna show you how to make a flaming Lamborghini, which is sa mga internet karon makita mo mga nailahi na mga variations karon na makita niyo kung saan paghimo ang flaming Lamborghini, pero ang pinaka favorite yun ako ang kani akong buhaton ko. So tuluan ta mo kung saan pagbuhat sa flaming Lamborghini, which is mga common ingredients ani niya man siyang kalwa, Baileys, Sambuca, Blue Curacao. But kung bago ka nga nakabisita sa atong channel, please go o hit the subscribe button down there. Okay guys, so kung sa pa inyong gipaabot, start na ta. So guys, trivia sa ta, ang flaming Lamborghini di ay nga itong buhaton karon, usa na siya sa pinaka-famous flaming cocktail in the whole world, universe rather. So guys, it is named after the Lamborghini car, kung familiar mo sa pinaka-fastest car in the world. So guys, ang pag-name sa cocktail, natay ito og 5 kategory. First, syempre, name of the cocktail. Second, ang iyang ingredients. Third, ang iyang method, kung shaking ba siya, or build ba siya, or layered, or blended. Ang fourth, kung sa ang iyang garnish. Ang ikalima, kung unsa ang iyang procedure. So first, name of the cocktail is Flaming Lamborghini. Ang second, iyang ingredients kay mo na siya kalwa, Sambuca, Baileys o Blue Curacao. Third, ang iyang garnish, watay garnish, fire ang atong garnish. Fourth, ang iyang glass. Mo na siya ang martini glass or cocktail glass. Ikalima guys, mo na siya ang ato ang procedure. Now, start sa procedure. So, i-prepare na to ang cocktail glass. Ato i-pour ang 30 ml nga kalwa. So guys, kani di ay by the way, mao ni siya ang jigger. Mao ni siya ang jigger. Ang kani siyang gamay guys, mao ni siya 30 ml or 1 ounce. Kung ato ni siyang balihon, mao ni siya ang 60 ml or 2 ounce. So guys, kay 30 ml raman arita sa kalwa nga 30 ml. Arita sa gamay. Start sa gamay. Ana, mao ni siya guys, 30 ml raha ay gihurot. 30 ml. Okay guys, 30 ml. Pour na to ang 30 ml nga coffee liqueur or kalwa. Okay guys. Next guys, ang ato ang Sambuca. 30 ml sa Sambuca ato ibutang. Mao ni siya guys. Oh. Kaning mga sipiat guys, it's part of the kuan gina siya. It's part of growing up. So mo siya Sambuca, i-add na to 30 ml. Next guys is ang atuang nga Baileys. Syempre Baileys. So kisa may mga naka-favorite diha og Baileys kay baldo ko daghan kayo. Tangan na nimo guys, daog na. So Baileys ta guys, i-layer lang gyapon na nimo. So, next guys, ang iyahang Blue Curacao. Previous attack guys, ang Canadian Blue Curacao, named after one of the island in Caribbean, Curacao. Lugar di siya sa Caribbean, Curacao. So guys, 30 ml gihapon ta, kaning jigger nga gamay. Balik na to. Unya. Diri na guys, ato gyapon siyang i-layer. Kung mahimo ma-layer nimo mas labing maayo para imong ma-maintain ang iyahang color, imong ma-maintain ang iyahang design.
So guys, mao na siya ang noun sa atoa nga flaming Lamborghini. So guys, unsaon man na nato pag actually sa unang panahon traditionally pwede na siya automatic butangan nimo fire daw na, pero karon sa mga modern na style buhatan na nato tawag og tower glasses. Tower glasses magbuhat step 1 kung naamoy nani sa inyo mas labi maayo mo na siya gitawag og bottle opener. So kung naamoy nani mas labi maayo, so isunod nato ang ato ang wine glass. Wine glass. Kung additional pa gani og design, kung ganahan mo, butangan pa ninyo gamay ang kalwa, mas labing maayo. Shot glass dire. Unya, ang inyuhang champagne glass. Okay guys, mao ni siya convert tower. Kung ganahan pa kapunaan pa nato, mas labing maayo, dire siya. Pero wait sa guys. Kung mag-perform ganita o kanang mga flaming cocktails or etc., kinahanglan ang ato ang atop dapat taas. Pero ting mabaas atong atop. So, pero di ta problema kay nato ang bar is kanang portable. Aside sa portable, mobile o so mao to guys ato sa i-down kay delikado kaayo, gamay kayo nga atong atop. So i-down nato ni guys ha. Okay, kuha na ito ni una. Ang ato ang champagne glass, shot glass, o ato ang wine glass. So guys, dali ra kayo niyang pag-down na niya guys. Imo ra ni siyang inanion, patira ni mo na sa tubangan. Tira ni mo na, inani ang ato ang bar guys. Oh, di ba? Di ba? Inana ang atong bar. Inana ka kasimple. Ako sa ni ko ay gamay nga ba? So guys, atong i-install balik ang ato ang glass tower para sa ato ang flaming. Mao ni siya ang atong mixture na sa ato ang cocktail glass. Kung na may bottle opener mas labing maayo. O wine glass, imo ra na siyang balihon. Kunya imo gina siyang i-level og tarong guys kay para di gid siya mo lihok, delikado kay na siya. Mura na siya gugma, dapat pugong gid kagama, di ba pataka og move. Sunod kung naamoy shot glass, nga napa na siya isod gamay na mixture sa ato ang kalwa which is coffee liqueur. Ato siya mixture kay delicate kini siya guys, no? Delicate siya kayo, delikado Sunod guys, ang kani siya ang ato ang champagne glass. Careful. So guys, mao ni siya. Mao ni siya guys ang ato ang setup. So guys, mao ni siya ug ganahan pa mo ato pang punan og usa. Mao ni siya atong shot glass mas labing maayo. Alright, so kumpleto na ang ato ang tower. So, kung natay sambuka, mas labing maayo, pero nahugdan mo tag sambuka, so ang gamito na to, Bacardi 151. Muna siya sa to. O, di ara itong Bacardi 151. Bacardi 151, pinaka paborito sa lista sa akong amigo nga si Albert. So, gamit ta og another glass, butangan na itong Bacardi 151 para sa to ang flaming na. Muna siya guys. Alright. Okay. So, syempre, kung mag-flaming ta, kinahanglan sa tag-lighter. Mga ratong lighter lang. Kunya guys, one thing, kung mag-flaming ganita, dapat make sure nga tuwag yung light is dim. Palihog palong suga na. Palunga, palihog na. Sige na, palunga, palihog na. Palunga dahil ba? So guys, start na ta. Natay baso dire, kani champagne glass, ang buhato na to. So guys, actually kinahanglan inani gid klase nga baso or mas mayom gani katong brandy glass, no? Pero wa mo tay brandy glass kanila. Importante na atay handulan kay once inig mukayo na at least ita mapaso, no? So ang atong gamiton Bacardi 151 guys, okay? Bacardi 151. Unya, syempre ato gina siyang tuyok para ang iyahang alcohol ni tuyok sad. Yan dali ra sad nato pag lighter. Oh! So guys, mo ni siya. Light na ang youngter, so lighter. No. So start na bubuan na nato guys. Mo na ni siya guys. Palayo to ni delicates kini, delikado kayo. So start na ta guys. Ready na mo? 1 2 3 go! Wow! Mo na siya guys ang ato ang flaming Lamborghini. Apil pa ang natuang table. Flaming Lamborghini. So what's up? Kunan pa na to guys.
Oh. Oh, wala na. Murot na. So, mao ni siya, guys. So, supposedly, guys, na ay someone nga mo drink diha with straw, pero gamay kay atong lamisa nyo, at pa yung straw, so di na kinahanglan. Iguman na nato imnon ang ato ang flaming Lamborghini. Look at that, guys, oh. It's still firing, no? Firing range. Oh, bang bang bang. So look at that. So pinaagi ana, guys, nag-init siya, diha mabore ng iyang alcohol. No? Malisen ang iyang alcohol content. Nga ma-feel sa nimo ang iyang richness sa usa ka drink. Atong tayopon, guys. So guys, okay na siya, pero medyo init pa ni siya. So magkuha ganita ani niya, guys, mag-dismantle ganita, dapat gamit og tissue. Pero burag wa man tay tissue karon, gamito na to. Unsa na ito makita ay naa de. Kani. Resibo sa Palawan, pwede na siguro ni. Guys, no. Isa, ito ni carefully gini nato i-dismantle kay para dili ta mapaso na init-init pang gani, oh. So kani ang iyahan diri, carefully gini siya nato ikon, guys, ha. Alright. And then kani siya sa luya sa resibo sa Palawan, eh. Alright. And then this one. Alright. So guys, nanata sa ato ang ipainitan yung flaming Lamborghini. So guys, atong tilawan kung sa iyang lasa. Ready na ba mo? Alright, guys. To be honest, guys, lami kayo siya. Lami ka. Perfect kayo siya, perfect. Creamy siya nga burag ganang naimo santong hait. So guys, mo to siya nga to ang flaming Lamborghini. So kung na may gusto nga drink ka may bawaan or ganahan nga i-perform na to diri nga channel, comment down there below para atong mabuhat sa next video na to. So guys, ay mo kalimot sa subscribe o click the notification bell para update kita sa atong next video. Guys, ha? O ayaw mo kalimot, guys, always remember, di magpalagbi og tagay, ang tingtakyan kanunay, kay ang kinabuhi, jutay. Bye-bye! Okay, mag-start na ta. Ah. Prepare sa mo ikuan. Ready na jud ka. Surprise sa mga chance ni Jeff, isa young bartender. So for today's video, guys, Asa.